Hello mga ka-idol, mayong adlaw. Karong Lunes na gyud pohon mga ka-idol no, ripiro na gyud ni akong balay. Kana kanang kinatibuk-an nga bongbong diha mga ka-idol sa akong balay. Diha sa tubangan nga bahin, dito sa likod nga bahin sad. So ilisda na siya nako og bongbong nga amakan. So nanakoy amakan mga ka-idol nga giandam. So trabahoon na ni karong Lunes pohon mga ka-idol. Ripiro na akong balay. Asa nang bintana mga ka-idol, ilisdan sa nanako, pabuhatan ako na siya og jam. And then kung adunay kwarta pohon mga ka-idol, makakita ta og kwarta. So ako ang patauran og jealousy mga ka-idol. So sa pagkakaron, inigpanday ani mga ka-idol, ang priority gyud nako ani mga ka-idol kay kanang pabuhatan ako og jam, ang upat ka bintana. Diri usa, and then sa tubangan sad nga bahin duha, and then dito sa likod sad nga bahin usa. So mao nga upat tanan ka bintana. Ana na ko'y kahoy mga ka-idol nga pinagabas para jam. And then nasa yung mga ripironon ani mga ka-idol nga mga marko bitaw nga gipangkaon og anay. So wala na ko nabantay sa una mga ka-idol nga gipangkaon di og anay. So mao na nga ripiron gyapon. So and then mo na pabutangan ako og jam daan kay bulahan pohon malaway ang Ginoo kung makakita ta og kwarta. So taora na siya og kanang jealousy mga ka-idol. So ang importante no nga matauran daan siya karon og jam para tauran na lang pohon og jealousy bitaw kung aduna na pud ko'y kwarta pohon. So malaway ang Ginoo. So pasalamat yun ko dako mga ka-idol no sa mga tao bitaw nga nagtabang sa akoa nga nag-sponsor para bitaw ma-repair akong balay. Kay kung dili patungod ninyo, dili gyud ma-repair akong balay. Mao nga dako ko pasalamat ya kaninyo sa mga nag-sponsor. Oo. Dako ko og utang kabubut-on diya kaninyong tanan kay kung wala pa mo mga ka-idol dili gyud nako na mahimo. Oo. Kung inyo makita mga ka-idol guba na gyud akong balay, daghan kayong repironon ana. Pero pasalamat kog dako sa mga nag-sponsor gyud. Gikan sa gawas sa nasod kasagaran nga mao'y nag-sponsor ani no. Dako kog pasalamat ninyo. Ang Ginoo na gyud may mobalos diya kaninyong tanan. Okay. Tungod sa inyong pagkamangihatagon, pagkamanggiluyon. So ang blessings muduol usab kaninyo diha pirmi ang blessings ninyo nga ihatag sa Ginoo kay basta taong mga manggihatagon, ang mga blessings pod paspasad na nga muduol. Mao nga pasalamat ko og dako ninyo og labaw sa tanan. Pasalamat ko og dako ngadto sa atong labang makagagahom nga mao ang Ginoo kay aduna siya mga tawo no nga gihimong instrumento para mo tabang diri sa akoa sa amoa diri sa bukid para ma-repair ni akong balay. So kaninyong tanan sa mga nag-sponsor, so salamat kayo ninyong tanan ug ang Ginoo maoy magapanalangin diya kaninyo kanunay bubuan pamugdag ang mga grasya sa Ginoo. So mao ra to mga kaidol, daghang salamat and God bless.